Pangita gyud ni adlaw ron. Kailangan niya tumuha ko tuglubi para makakwarta ta. Hoy, baby. Kumusta man ka? Ana, pwede ka kita bitaw ka nangako taglubi. Busy po, di mo makwarta ka na. Mao ganino makakwarta ko kay 150 ang adlaw. Naunsa man ka, oy, kung anaon ko nimo, makwarta ka. Sus ka na pagkakot-hakot imong lubi, mahago pa ka na. May pag ako imong lubihon. Kaka po ng uwag nimo. Sige be. Kung lubihon ti ka karon, pila may hatag nimo sa kuha? Ano ako, be? Puta lang sa, wala pa tupad. Ay, ti ka may anak ka makakwarta ko sa imo, may pamagakot tanong kog lubi ko tra mo lubihan na imo. Lubihan nga grabe ka bagnutan. Katapos ang tagaan ka, karon isiir na ko ang ana. Need na kog kwarta, dili na di, tapusan layo pa itong katapusan. Uy, Pre Marke. Pre! Pre! Ay, asa man ka? Ali, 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 asa man na? Dali, pre! Puti ka may galing nilabay ka dira sa dalan. Ya pre, unsa may lingaw ninyo ron? Tagakot og lubi, pre, kung matigisa. Puti ka may gusto pa magpalubi. Ako di ako na nabago doon. Wala gyud nabago. Ay, tama-tama pre naa ka. Wa naman. Manaygon ta. May gunta. Manaygon ta pa Di ko eh, bako man ay gunoy, unsa naman ka? Kunti ka may hawa sa dira kay labot sa mong istorya. Paras kay ka. Aron si ka wa kay kwarta. Ana, ikaw nang bayad. Ano naman manaygon? Manaygon ta. Dagko kayo hatag ron kay Christmas na. Asa po ta manaygon og dagkog hatag? Oo, ni dakong balay. Oh, basta dakong balay Mao nitong abroad. Mo nang abroad, gikan US. Tag-iya sa ron Pinas guro na. Sabi ta. Hinay ray sa kalibo ni ba? Hinay rin sa kaliboy, sa kakanta, per kanta hatagan na ba? Yan ito. Yan sa nako ni. Tangita jud pa sa ni celebration sa Rampinas oy. Litson dayon ba? Legit na gina. Asa may gabito na to ani? Pak, Uy, ganahan ko ani plak plak plak. Sige, sige, oh, sige. Merry Christmas atong sa kataon na. O sige. 1, 2, 3, go. Merry Christmas! Wal. Mali, day. Pasko na naman, day. Tama, day. Pasko na naman. Oh, kay tuloy na araw. Nay nanay ko. Atuon sa nako. Pasko nagdaan, tila ba o kailanman? Ay naman koy, balik na mo ini gabi ba. Pana. Wala gid ni. Dito diri pabalikod pa ta gabi eh. Sa'yo pa ba, day? Nga udto naman. Udto, tas 12 po oy. Boss, pasig pwede ra karon udto, boss. O sila man ni aning natang balik na lang taon niya. Unyang gabi iya, mobalik me. Di ka mo mulakaw. Toy. Unyang gabi iya, mobalik na! Sure na kanim Mr. Lim. Sure na lagi to ni anak man to siya, di ba nga mobalik ta pagkagabi eh. Abantay ka basta dili lagi ni magkadimao karon. Mao lagi ni kanta na dry na si Gyoyo, sige tuktok na 1 2 3 go. Pasko na naman o kay tuloy ng araw. Pasko nagdaan tila ba o kailan lang. O ng Pasko dapat ay salamat. Alam sige tao. Gusto na to. Sige. Ngayon ay Pasko, tayo ay salamatan. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Bakit mo man lagi? Ana di ka ganina bosa nga sayo ra kayo mi dapat mo balik mo niyang gabi di ni balik mi karon. Ay, tama day no. Ikot na yung kanta kanta na kanta. Ngayon ay Pasko, dapat ba salamatan? Pasko, Pasko, Pasko na naman. Sana all. Ang pag-ibig sa'y nagkakita. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. And a Happy New Year. Tayo sabi murag lousy ra kayo. Pwede utrohon yung kusga niya. Sayawi ba? Sayo na pre. Ikaw kanta to. Sa may bahay man. Sa may bahay na may bating ako sayo. Sige, sige. Okay boss. Oh, ready na ka boss? Sige, sige. Sa may bahay ang aming bati. Merry Christmas! Merry Christmas! O, sige, oh. Ano niyo kamot? Anak, ikaw naman po na. Cinco? Cinco! Sakto ano eh. Balik na lang pag Ah, binuang man eh mo ah. Balik na lang mugba. Balik na. Balik. Samuka ni si Mr. Lim. Cinco pa igyatag. Gibihan pa ko sa amigo. Boss! Matay ka dako sa imong balay. Cinco ra mong gihatag. Duha pa jud ka kong sakyanan. Sakto ra na. Tagdo 50 na lang mong duha. Batuon ako ni sunodo. Sting eh. Ang mga bata ato nga 5 ra kung sinsilyo. Lo, ang ulo sa litso na wala. 5, 5. Pero sige lang, balag 5. Kuha ra bitaw ni, wala na bitaw si Mr. Lim. Patay. Ha? Uy, galaw daw. Sumokan nimo, asa man ka niadto? Pila gihatag sa iya sa balay? Gihatag na raw 5 tag 50 ta. Ah, okay na na, Kasi kapatid. naka-okay na. Okay na na kay ngano. Tanawa oh. Nadala na ko ang ulo sa lechon. Tara, mao ni akong tuyo gud, mao ni nakatuyo na ko. Tara na. Tara pa na 5. Tara, tara.